We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tep Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Niabot na sa Davao City ang bakuna kontra COVID-19 nga Sinovac alang sa nakatakdang pagsugod sa vaccination program. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Ana sa 12,000 doses sa Sinovac ang niabot karong adlaw sa Davao International Airport nga alang sa mga healthcare workers. Alas 6:41 sa buntag kaganina, dihang nitugpa sa Davao International Airport ang eroplanong gisakyan sa 12,000 doses sa Sinovac vaccine gikan sa Manila. Gilayon kining gi-unload sa eroplano ug usa-usa nga gisulod sa refrigerated van o gitransport padulong sa DOH-11 cold storage facility nga maka-cater sa +2 to +8 degrees Celsius nga temperature requirement sa Sinovac. Milungtad og 22 minutes and 44 seconds ang pag-unload sa bakuna hangtod na sa pagbutang ngadto sa storage facility. Diri nato gi-store karon kay dako ang ato ang capacity, no? So sa 12,000 doses or sa 12,000 vials, maigo gid siya diha sa ato ang cold room nato. Sa 12,000 doses sa bakuna nga niabot karong adlaw sa Davao City, allocation kini alang sa 8,000 ka mga healthcare workers sa Davao Region alang sa first dose. Busa, doon na pa'y kulang nga 4,000 doses aron makompleto ang pagbakuna hangtod na sa second dose. Kung kanus kana moabot ang kulang, kana pasab ang ginaatangan pa sa DOH Davao Region. Matod sa DOH, ang magpabakuna og Sinovac sa first dose, kinahanglang Sinovac usab ang iturok alang sa second dose. Human sa pagturok sa first dose, 28 days pa ang ihapon una iturok ang second dose sa maong bakuna. As long as na ay vaccine na magay problema because in terms of preparation we are ready, no? Dugay naman ta ready with the atong mga simulation exercises, the vaccination sites were already established na. Tag gawas allocation gikan sa national government ginahulat pasab ang pag-abot sa bakuna nga mismo ang LGU Davao ang magpalit. Daghang salamat, Argil Relator. Sugda na karong Biyernes ang rollout sa bakuna kontra COVID-19 sa Davao City nga ipahigayon sa Southern Philippines Medical Center o SPMC. Din mismong ang Medical Center Chief sa mga ospital ang unang magpabakuna. Ato ibalik si Argil Relator. Sa sobra 5,000 ka mga empleyado sa SPMC, niabot na sa 4,000 ang nag-signify nga magpabakuna kontra COVID-19. Bisan og Pfizer vaccine ang unang gilauman nga moabot o gikonsidera ato sa simulation exercise.
Anaa sa 75% matud pa ang approval sa Sinovac sa mga taga-SPMC. Mismong sa SPMC Medical Center Chief Dr. Ricardo Audan ang unang magpabakuna. I really volunteered to be the first one to be vaccinated as a leader of SPMC, to be a role model para kasi may kaba pa rin, no? Hindi natin makuan sila, yung may kaba sila, may fear sila. So I think the best way to convince them to promote this vaccine is you yourself should be vaccinated. Sa unang adlaw sa vaccination karong Biyernes, 150 ka healthcare workers ang unang batch sa bakunahan. Ug magsunod-sunod na kini ngadto sa usa hangtod duha ka semana nga pagpabakuna. Gawas kang Dr. Audan, magpabakuna sab ang OIC sa Davao City Health Office nga si Dr. Ashley Lopez. So we still follow the priority listing recommended by the Department of Health, which is katong Group A, Group B o Group C. Human sa SPMC, doon na sa ipahigayon nga vaccination sa mga level 3 private hospitals sa Davao City ug sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City, Davao del Norte. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Duha ka disgrasya na hitabo sa Davao City. Sa maong hitabo, usa ang patay, samtang sobra na pulo ang samaran. Ani ang detalye? Dead on the spot ang pahinante sa usa ka truck na si Giancarlo Datuin. Human naipit sa siding diyang natumba ang truck sa Davao Bukidnon Highway alas 10 sa buntag sa barangay Tugbok proper. Doon na kuno'y gilikayan nga motor ang driver sa truck. Hinungdan nawad ang kiniug kontrol. Una ang motor gisundan ako man kalit og full stop ang motor ba. Ani full stop sa motor. Oh, tungkol ko tunay plansa na bakal. Oh, kay lowered mo gito yang miyo. Man nagkapit ko gamay. Wala daw pulo na humok datong yuta dito, mo to ni dinhinay ka ang truck, dinhinay ka yabo. Magatubang ang driver og reckless imprudence resulting to homicide. Self-accident, nasa gilikayan na motor. So atong pahimangno sa atong mga motorista, no? Be safe always and pray. Pagkahapon, nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan sa Davao Bukidnon Road sa barangay Katalunan Pequeño, Davao City. Padulong ulas ang duha ka kotse, apan kalit gibanggaan sa silver nga kotse. Ang likod nga bahin sa itom nga kotse, hinungdan mi padulong kini sa Picas Lane kung asa nabangga sa kasugat nga pickup truck. Tulo ka sakay sa itom nga kotse, lakip driver, samdan, ingon man usa ka pasahero sa silver nga kotse ug driver sa pickup nga gipangdala sa duol nga ospital. Ang unang vehicle, ang vehicle 1, too close siya duol kay siya sa vehicle 2. So iyang na ni bump from behind nya katong na bump niya nga vehicle to nga bump from behind na nawadaan pod og control sa iyang sakyanan, so na bump pod niya ang iyang sunod nga sakyanan. Kamatigdan nga ubay-ubay kuno ang nahitabong disgrasya karon sa syudad. Busa nagpahimangno ang otoridad nga mag-amping sa pagmaneho. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa patay sa landslide sa Moncayo, Davao de Oro. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, usa ka senior citizen ang namatay ug laing duha pa ang samdan sa nahitabong landslide sa maong lungsod. Pasado alas 9:30 sa buntag na nakuha kaganiha ang patayng lawas sa 70 anyos nga si Resilda Matambunoy atol sa retrieval operation sa Purok 22, Barangay Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro. Human midahili ang yuta kagahapon sa hapon. Samdan sab ang laing duha pa ka tawo sa lugar. Dining dapita nakuha ang patayng lawas sa biktima ug kining mga nahimutang nga mga balay dinhi na danyos tanan tungod sa pagdahili sa yuta. Kami po dito po tabok nga taga-ingon ani na. Inambak kayo, makaambak lagi. Napulo kabalay ang nadanyos, samtang 11 kabanay ang apektado, 15 gibutang na sa evacuation center sa barangay. Base sa report sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRMO, posibleng ang road construction sa lugar ang mo'y hinungdan sa landslide. Daan na usab nga report sa Mines and Geosciences nga landslide prone ang maong area. Nagpundo ang tubig dito sa creek na agyanan ng sa tubig. Tapos gitambakan man sa bulldozer, gitambakan di nagbundo ang yuta. Ang tubig na pundo ang tubig na limaw. Karon pag abot sa time nga kusog ang ulan, nakapundo sa tubig mo to himbuto.
Gibisita gilayon ni Governor J.V. Tyrone Uy ang nahitabuan. Among gikontak ang MGB na i-investigate kung unsay cause sa pagdahili aron na babantayan po nato ang mga sunod nato nga polisiya na ipatuman dinhi. Sara wala gitugutan ang mga apektado nga mobalik sa maong area gumikan delikado pa ug nakahatag na usab daw og food assistance ang local government unit sa mga apektadong pamilya. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Tulo ka tao patay sa managlaing disgrasya sa Northern Mindanao. Lakip sa biktima o sa kapari. Ani ang report ni Ethel Ipanag. Patay ang pare nga si Father Ike Humawas ug kaubang babae nga si Angela Fabricante. Human mabanggaan ang gisakyang tricab sa barangay Lugilo, Alubihid, Misamis Oriental. Dead on the spot ang pare, samtang nadala pa sa ospital ang babae, apan namatay gihapon kini. Sa investigasyon naguna ang tricab nga gimaneho ni Jesse Navarrete ug kalit lang mibangga ang SUV nga gimaneho ni Mahid Kabugatan. Damay usab ang usa ka motor rider buot makig-areglo sa driver sa pamilya sa mga biktima. Kung panalamatan ang akong mga pamilya ba na way naon sa ila, gamay ra na diferensya. Pero ang ako lang kuan mga ilang pasaylo sa kana akong nadasmagan. Mga gito, antay mahimo bayaran nang ginata tong sala. Ang po nato toyo motoy mabiktima nato. Apan bisan niini desidido ang pamilya sa mga biktima nga mopasakag kaso batok sa driver. Kinsa mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to double homicide and damage of property. Sa Malaybalay City, Bukidnon, patay ang motorrider nga si Philip Dumo, 47 anyos. Human misugat sa usa ka wing van sa National Highway sa Purok 2, Barangay San Jose. Sa investigasyon ginalata sa wing van nga gimaneho ni Priche Barega, 25 anyos. Ang dalan padulong Don Carlos dihang kalit nag-counterflow ang motor sa iyang lane, hinungdan nga nagsampok ang duha. Nadala pa sa hospital ang driver sa motor apan dead on arrival na kini. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang atubangon sa driver sa wing van. Kauban si James Yap sa kamera, ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Babaeng gituang membro sa New People's Army ang napatay sa enkwentro nga nahitabo sa Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Sigon sa kasundaluhan, extortion matod pa ang tinubdan o ang katuyuan sa maong grupo. Rason nga miadto sila sa usa ka barangay sa maong lungsod. Asa na dapita ka? May mga impedya? Kini ang kuha sa usa ka netizen sa barangay Mantanggale, Balingwan, Misamis Oriental. Atol sa enkwentro nga nahitabo tali militar og 30 ka mga giingong miyembro sa New People's Army Lunes sa hapon. Nagkaguliyang ang mga residente sa lugar og gipahikling dayon sila sa mga evacuation centers. Gani usa ka ginang ang nakuyapan tungod na sab sa kanerbiyos sa panghitabo. Nagkurog na si nanay, nagkurog na si nanay. Nagubat dito sa ibabaw, sir. Akong gikarga si nanay, nagkulap sa si nanay. Pahin na tubig lang. Hilak lang. Susulod na lang, sir. Kaya parang kapahulag, gigikapoy na na. Human mi atras ang mga armado, nag-clearing ang kasundaluhan sa lugar ug ilang napalgan ang patayng lawas sa kababaeng gituwang membro sa NPA. Na-recover sa lugar ang 2 ka M16 rifle, 3 ka rifle grenade, mga bala ug subversibong dokumento. Pag ang NPA wala na gyud sila makaon sa kabukiran sa lagyo nga distance, no. Muduol sila sa mga katawhan kay mangayo sila pagkaon. So, but after this encounter, we expect them to disperse, no. Disperse sila into a small group para dili sila maabsan tungod kay ongoing pagyapon natong pursuit operations. Nang hinaot ang mga residente nga magmalinawo na unta ang ilang lugar. Kay okay naman, ipangbalik naman tanan ng kuan, ipanghatod naman ganina pa ganing buntag, ipanghatod na tanan ang mga nang gibakwit kay tanan magyud mga taga ibabaw nga part, gipalugsog dinhi sa may munisipyo gyud sa may poblasyon sa Balingwan, ang uban gipangwan ba sa mga barangay hall, sa mga eskwelahan. Padayon ang hot pursuit operation patok sa mga armadong rebelde.
Real na ila na karon ang ngalan sa usak sa babae nga namatay atol sa enkwentro ginganlan kining langging. Gani gikuha na ang patayng lawas niini sa iyahang anak o gidala sa ilahang lugar sa Lugonglong, Misamis Oriental. Padayon karon ang panawagan sa kasundaluhan ngadto sa mga miyembro sa New People's Army nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Libuan ka mga mangingisda sa Samal Island apektado sa pandemya nakatawatong hinabang. Anang report ni Jandy Esteban. Usa si Tatay Elpidio sa mga naapektuhan sa pandemya. Kansang panginabuhian isip mananagat, nabalda. Dili pwede makapanagat si Tatay. Gumikan senior citizen na siya nga apil sa vulnerable sector kinsa bawal mo gawas aron malikay sa COVID-19. Busa dako ang iyang pasalamat karong nakadawat siya og ayuda gikan sa DSWD. Dakong pasalamat nako ma'am, dakong pasalamat nako sa Ginoo labi na sa nag-donate ni ining maong grasya. Dakong pasalamat nako ma'am. Mo na ako ikasulti ma'am. Kapin 3,000 mananagat sa Samal ang nahatagan na og ayuda. Silang tanan nakadawat og relief goods og 5,000 pesos nga cash. Ito kasing program na ito, it's called AIX, Assistance to Individuals in Crisis Situations. Siyempre, alam naman natin pag calamity, biglaan, so we need more support in times. And ang utos sa amin is to go down to the people. So we have been doing this program since the President started. Mapasalamaton ang LGU sa tabang sa national government. Ilabi pa nga ginapaigo na lang niini ang budget alang sa mga apektado sa pandemya, ingon man sa mga mag-uumang apektado sa African swine fever. Now na aning ayuda sa DSWD and another round of tupad na pod, so nakatabang yun labi na sa mga industries na naigo sa COVID o sa ASF. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misa ka na sa kapin 114.4 million ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 580,000 na ang dunay COVID-19 ug kapin 54,700 niini taga Mindanao. Misobra na sa 114,461,000 ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 64,658,000 na ang nakarecover ug sobra 2,539,000 na ang namatay. Samtang 2,067 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa 580,442 na ang kinatibuk ang ihap. 33,610 ang active cases, 534,463 ang recoveries, ug 12,369 ang namatay. Ug 54,722 na ang nataptan og COVID-19 sa Mindanao. 4,109 ang active cases, 48,451 ang naayon na, ug 2,162 ang namatay. Gikalipay sa Cagayan de Oro City LGU ang giaprobahang Uniform Travel Protocol sa National IATF sa tibok nasod apan kinahanglan gyapon og negative RT-PCR test result aron makasulod sa probinsya sa Camiguin. Dungugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa giaprobahang Uniform Travel Protocol nga ipatuman sa tibuok nasod, dili na kinahanglan ang naanang rekisitos nga ginapakita sa mobiyahe. Gikalipay kini ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno tungod nagpakita lamang kini nga mas compliant na ang mga tao sa minimum public health protocols ug dakong lakang kini aron makabangon ang ekonomiya. Naglihok na sab ang City Health Office sa pagmontar og mga triaging areas sa airport ug seaports aron masubay ang mga mosulod nga tawo sa syudad. Taud-taud naman ang mga regulasyones. I think people have already gotten used to these regulations. No? So, mabot gid ang panahon nga di na kinahanglan kay ang mga tao na gid mismo ang subay sa protocol nga mo'y kinahanglan. Apan sa probinsya sa Camiguin, nagpagawas og executive order si Governor Jordin Jesus Romualdo nga kinahanglan og negative RT-PCR test result ang tanan nga mobiyahe pasulod sa probinsya. Samtang wala pay resulta sa swab test, ipailawom una ang usa ka individual sa quarantine hantod mo gawas ang negative result niini. Ginasulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang opisyal apan wala pa kini gatubag sa among mga tawag. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.
Kinahanglan gyapon ang negative RT-PCR test results alang sa mga musulod sa Zamboanga City. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Bisan duna na uniform travel protocols para sa mga local government units sa nasud, kinahanglan gihapon sa Zamboanga City LGU ang negative RT-PCR test result para sa mga moadto sa syudad. Kini tungod kay duna pay mga kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. Samtang duha ka mitambong sa conference sa Philippine National Police ug Zamboanga City ning bag-ulang ang nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 4,166 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 47 ang active cases, suman 3,931 ang nakarecover na ug 188 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 1-day-old baby girl nga taga Katalunan Pequeño ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic kini. Hinuon sa ka 1-day-old baby girl sab nga taga Katalunan Grande ang nakarecover na sa sakit. Misa ka na sa 13,094 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 756 ang active cases, sumanatala ang 11,703 recoveries ug 635 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka magbanay nga taga-barangay Makasandig. Lakip ang 11 anyos ug 14 anyos nga mga babay, kinsa natakdan sa ilang inahan ug lolo nga nagpositibo na daan sa sakit. Nagpositibo sab ang 72 anyos nga lola sa mga bata ug 44 anyos nila nga amahan. Ana-ana sa 3,824 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 199 active cases, suman 3,443 ang nakarecover na ug 182 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Miubos karon ang supply sa dressed chicken sa General Santos City. Gikumpirma sa City Veterinary Office sa Gensan nga dunay shortage sa supply sa manok. Epekto kuno kini sa COVID-19 restrictions kay dili makasulod ang mga breeders ug piso tungod sa lockdown. Gani sa General Santos City Public Market, pipila lang ang namaligya og karne sa manok. Sumala sa mga mamaligya ay kung kaniadto toneladang karne sa manok ay lang mabaligya. Karon ana lamang kuno sa 200 kilos matag adlaw. Dati sobra-sobra baitan sa kinakuha namo. Ngayon talaga wala na. Sa 200 ang kilo mo, palit ng yun tao. Kaya wala may sa imahan, matuan. Dugang libreng tablet o laptop gipanghatag sa Davao City LGU ngadto sa mga batang estudyante sa syudad. Anong report ni Sheila Vergara Rubio. Gipangapod-apod ang libreng tablet ngadto sa 280 ka elementary to high school students sa Davao City aron gamiton sa ilang online schooling. Ang mga tablet gidonar sa pribadong kumpanya ngadto sa office ni Vice Mayor Sebastian Duterte. Si PCUP Commissioner Norman Baloro ang gitahasan nga modumala sa pag-distribute niini ngadto sa mga kwalipikadong benepisyaryo. And then they just link us para na continuity in terms of application sa ato ang mga indigent nato nga mga students or in public and private schools. So this Monday, that would be March 1, very timely and relevant because we're also celebrating our Araw ng Davao. We will be having our distribution of 280 tablets. Gawa sa 280 ka tablet gipang-apod-apod usab ang 25 ka laptop ngadto sa madabawen yung batang estudyante. Gikan kini sa laing pribadong kumpanya nga ginudar ngadto sa buhatan ni Mayor Inday Sara Duterte. Ang pagpili sa benepisyaryo gikinahanglang wala kadawat sa laing programa sa syudad nga pagpanghatag og libreng gadget. We saturated the entire Davao City because each district in Davao City from 1st, 2nd, and 3rd district together with the administrative districts. I'm talking about Turil, Paquibato, Marilog. They were given around 10 to 20 slots. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Easterlies gihapon ang nakapekto karon sa kahimtang sa panahon sa Mindanao. Makasinating mapanganuro nga kalangitan ang daghang lugar sa Mindanao. Doon naghapoy laumang mga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen ug Caraga Region. Wala may nakitang severe weather disturbances ang pag-asa apan magbantay gihapon sa localized thunderstorms nga posibleng makamugna gihapon og mga pagbaha o landslide labi na sa bukirong lugar. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Siyam ka mga babaeng posibleng suicide bombers arestado sa managlahing lugar sa Sulu. Pinaagi sa search warrant gisikop sa kapulisan ug kasundaluhan sa Sulu ang siyam ka mga babae. Liman ini gidakop sa barangay Bangkal, Patikul, Sulu nga mao ang anak ug asawa ni Abu Sayyaf Group Leader Hatib Hajan sa Wadjaan, asawa ni ASG Sub Leader Manul Said ug mga asawa sa upat ka mga membro sa ASG. Samtang dakpan sa Indanan, Sulu ang duha ka anak ni sa Wadjaan. Nakumpiska gikan kanila ang pipila ka mga improvised explosive device, mga cellphone, ID ug sketch sa ilang giingong terror plan. Pasakaan sila og paglapas sa illegal possession of explosives ang mga babae. Sa General Santos City, usa ang patay ug usa ang samdan human maligsan sa fire truck atol sa motorcade subay sa Fire Prevention Month. Luyon ini, gipadayon gyapon sa ubang lugar ang kasaulugan. Ani ang report. Kuha kini sa motorcade sa kick-off ceremony sa Fire Prevention Month. Apan wala damha nga usa ka motorsiklong mi-overtake sa fire truck. Aksidenteng natumba ug naligsan ang driver nini sa dalang Macar Bridge 1, Barangay Labangal sa General Santos City. Dead on the spot ang driver sa motor samtang samdan ang asawa ni ining angkas. Ihatod lang unta sa mister ang iyang asawa sa trabaho diyang nahitabo ang aksidente. We condole with the family, no? Talagang hindi natin kagustuhan mangyari yon. So may video naman na nag-exist, no? Na showing na talagang purely accident ang nangyari. Subo man nga dunay aksidente apan kinahanglang tunganon sa mga bumbero ang ilang tahas nga ipadayon ang kampanya sa Fire Prevention Month karong bulan sa Marso. Hinoon sa Davao Region nahimong malampuson ang pagsaulog nini, diindungan nga ipatingog ang siren sa tanang fire truck sa rehiyon. Subling nagpahimangno ang kabomberuhan sa importansya sa kaalam sa fire prevention aron malikayan ang trahedya sa sunog dili lang sa kadaot sa kabtangan apan sa kinabuhing makalas. Intensify mi og kanang information dissemination, no, nga maghatag og kaning safety tips sa ato ang katawhan. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Luyo sa pandemya, wala mapugni ang pagpakasal sa kapin 40 ka pares sa Mlang, Cotabato Province. Legal na ang panag-uban sa 48 ka mga pares suman sila gikasal atol sa gitawag nga mask wedding niadtong adlaw Domingo sa Mlang, Cotabato. Ang Mlang LGU ang migasto sa kasal ug reception ingon man nahimong mga ninong ug ninang ang mga opisyal. Gikan sa nagkalain-laing barangay ang mga pares nga dunay uban nga nag-uban apan wala pa makasal. Tungod sa ilang kaminyuon makaapil na sila sa PhilHealth sa masa ug ang 4-piece program sa gobyerno. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadtong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Gini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.